Mga kaigsuonan ko gabii na usab o sa dili pa kita mga tulog, magbilin ko kaninyo og pulong sa Dios nga importante kini kanato sa atong inadlawng pagkinabuhi niining kalibutan. Ako kining kutlo sa libro ni Propeta Ezekiel kapitulo 28, bersikulo 12 paingon sa 17. Ang uluhan niini ang pagkapukan or ang pagpahawa ni Anghel Lucifer gikan sa garden sa Eden nga gitawag og langit. Ug nag-ingon kini, kaniadto simbolo ka sa kahingpit, puno ka sa kaalam, ug hingpit ang imong katahom. Didto ka nagpuyo sa Eden ang tanaman sa Dios. Naputos ka sa nagkadaiyang mahalong bato, diamante, kumalina, topasyo, haspe, krisolito, berilo, onyx, sapiro, karbongko ug esmeralda. Ang imong mga alahas bulawan ug giandam kini sa adlaw nga ikaw gibuhat, sa adlaw sa pagbutang ko kanimo sa tanaman sa Eden. Gipabantayan ko ikaw sa usa ka anghel didto ka sa balaang bukid sa Dios ug naglakaw-lakaw ka sa taliwala sa mga bato nga naggilak-gilak. Walay masaway sa imong panglihok. Sukad sa pagbuhat kanimo hangtod nga nakasala ka. Tungod sa pag-uswag sa imong patigayon, nahimo kang bangis ug nagpakasala ka. Busa gipakaulawan ka ko ikaw o gisalibay gikan sa bukid sa Dios o gihinginlan ka sa anghel nga nagbantay gikan sa mga bato nga naggilak-gilak. Nahimo kang garboso tungod sa imong katahom. O giusikan mo ang imong kaalam tungod lamang niini. Gitambog ko ikaw sa yuta o gihukasan atubangan sa mga hari. Aron mahimo kang pasidaan ngadto kanila. O praise the Lord. Kung mga kaigsuonan ko, kini si Lucifer pag humaniag papahawa sa garden sa Eden nga ang langit, ang iyang ngalan Satanas na, demonyo o devil, demons. So mga kaigsuonan ko, dili gyud ta magara-gara kay wa gyud tay ato bisag gamay. So mag-ampo ta sa Ginoo nga, Lord, teach us to be humble as we live day by day. In Jesus' name I pray, amen and amen.